Laing kaso sa animal cruelty din usa ka iro ang natangtangan og ubos nga bahin sa apapangig human giligsan og tricycad. Sa naton detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang makaluluoy nga kahimtang sa iro nga si Chubby. Nabuak ang ubos nga papangig ug hapit na matangtang. Kini human giingon naligsan og tricycad niadtong Biyernes sa gabi sa sitio Abocado, Barangay Mambaling sa Cebu City. Kasamtangan siyang gi-admit sa veterinary hospital sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa tag-iya nga sirado ang ilang compound apan nagkagawas ang iro dihang dunay miyembro sa panimahay nga nigawas usab. Mao na lang namatngunan nila nga nagadugo na ang iro dihang nahibalik sa balay. Akong anak mo ning kanang nakabantay nga nagadugo na siya diha sa sud sa amo yayang joke kay wala buak na gyud kayo nagbitay na gyud siya as in pati na jung bitaya niya mauto kanang gigawas din sa akong partner kung kanabay nakakita naunsa ang ero wala man jud kay wala may nakaibaw. Mi patimaw na kuno ang suspek kinsa nilimod sa iyang gihimo sa iro apan ni saad nga motabang sa kalastuhan sa pagpatambal. Samtamo pahigayon og imbestigasyon ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa pakig-alayon usab sa kapulisan aron mahatagan og hustisya ang nahitabukang Chubby. Unfortunately, wala pa nag-blatter and tabangan jud ni nato karon. Ang ato lang sad kay ang dog na secure naman di ay naa siya sa usa ka clinic karon and i-check sad nato kung makaya ba o kanang connect balik ang iyang mandible ug maxilla. Si Dr. Maribuhok nga usa-usab ka animal welfare advocate hugot nga nikondinar sa nahitabong animal cruelty. Usa pod ang Hope for Strays nga dako kayog tabang sa paggasto sa vetnings ni Chubby kay nakita nila among post, nagkuhan sila og fundraise which is dako pod siya siyang natabang para sa vetnings ni Chubby. Na ako'y post sa ako ang Facebook guys which is Mary Julia na dito ang details og tanan update sa nahitabo ni Chubby. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.